Pag-ampo sa matag adlaw. Ginoo, tuboran sa tanang grasya ug kaayo. Gisimba ko ikaw. Nagpasalamat ako kanimo sa grasya sa kinabuhi, sa akong pamilya ug mga higala, ug sa uban pang grasya nga nakatabang kanako sa akong pagpanginabuhi. Giampo ko ang imong presensya sa matag adlaw. Hayagi ako ang akong dalan aron magsubay ako kanunay sa tanang takna kanimo. Nga unta pinaagi niini mapaabot ko usab ang imong kaayo sa akong mga mahal ug sa tanan kong isig kaingon pinaagi sa buhat ug sa mga pulong. Lig-una ako atubangan og taliwala sa tanang hagi. Tabangi ako nga mas mapalig-on ko pa ang akong pagtuo ug pagsalig nga kanimo. Gihangyo ko, Amahan, ang imong balaang pagpanalipod gikan sa mga daotang tumong ug tinguha, gikan sa kadaot nga gihasik sa mga daotang espiritu dinhi sa kalibutan. Panalipdi ako ug ang tibuok kong banay gikan sa mga disgrasya, mga katalagman, ug tanang kalamidad. Palihog, bendisyon ang akong panimalay, ang akong kapikas, akong mga anak, ug ubang pang mga kaparintihan, lakip ng akong mga ginikanan. Bendisyon niya matag usa kanamo sa among mga panarbahuan, tulunghaan, o asa man nahimutang ang matag usa kanamo. Tabangi kami, Ginoo, nga magpuyo kami sa kinabuhi nga puno og pagsalig ug pagtuo nganha kanimo. Nang hinaot ko nga mabuhat namo ang imong tumong sa among kinabuhi alang sa imong dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.